Okay. May gawis tanan. Maklaro ba? Klaros lo yun ninyo, Carlo? Dinis? Ato na salamatan ang pagdekora dire. Kining atong pare nga nagpagamit ato. Tanang mga pura paroko dire nga nakauna niya. Mogya po himo nga ang atong programa Catholic Defenders di tagang kita pagkukunsipahan niya. Ayan ka nahan sumoy. Oh, kuha naman kanina. Sa online na siya, Brad, na mic. Oh, so online din eh? Oo, mic. Abi nakuha na nila bot kato na. Akira na, damog na. So, salamat sa kaparian sa Recoletos. San Jose Recoletos kay abligyo ang atong sibahan din eh. Salamat ta. Unya, natagan ko o gipahuman ko ni Radyong Soa sa Catechesis of God Died Literal. Maraming mga 20 kapahin natin nga Radyong. Kapin kun kuwang. So, nagpugnit lang ko mga tulon ini para madali ta kay kining kutor bata sa alas 9 Pasado diri. Ang akong pagbasa tinandi sa Biblia o sa dugma ato ni bawaan. Ya kining maong katekesis may mga question may sa paghana gyud may question na itubag. Ya ko laning basahon ang question na ang tubag. Ya, pangutano na to itong pagalingon. Kung mao ba ni? Sugod nila ko diri sa page 15. Selohan na to kay si Jong pagbasa niya sa siguruan ng page 14, 16, 15, 16, 17. So, more siya kung siguro. Mauni ang pangutana. Ang pangutana, mayo kay gibinisaya. Diha sa sources of Catholic dogma atong mabasa. Si bisan kinsa ang moingon nga dili diha sa pasyon sa krus ang Dios nibatig kasakit o dili ang lawas uban sa kalag. Ang anak sa Diyos nga si Kristo mi asumer sa dagway so sa kasulugoon ngayang gikuha alang siyang kugalingon sigon sa gisultis kasulatan siya wala magunaw-na og sakto sa to pag dunay musulti nga isan kinsang musulti nga diha sa kasakit ni Kristo sa krus ang Diyos mibatig kasakit dili ang lawas ng kalag. Ya matud pa ang nagsulti niya na gibutan niya dili sakto pero ang hiyag yung termino anathema set sa to pa sinalikway. Nakaroon ang tubag kay pangutana mo to. Dili ba kini sumpake ingon nga ang Dios nag-antos ug namatay? Mo din ni pangutana. Ang tubag din nag-ingon nga bisan kinsang amoingon nga diya sa pasyon sa cross ang Dios mibatig kasakit wala magunahon na sa sakto sa pasayop na. Ha? Kung doon ay mingon nga katong nag-antos dito sa cross sakit mao ang Dios dili ang iyang lawas nga dunay lawas ug kalag kanang pagkasultiha dili na sakto sinalikway na. Pero ang iyang gibatbat diri sa pagkatinuod, kita kinahanglan mo tuo o biya sa tanang paagi mo magpahayag o mopahayag ng atong Ginoong Jesucristo, Dios ug anak sa Dios. Dios siya, ug anak sa Dios. Naganto sa pasyon sa cross. Sumala sa unod lamang. Diha sa pagka-Dios,
siya nagpabilin nga dili mubatig kasakit sumala sa gitudlo sa apostolikanhong otoridad ug panudlo sa mga santos padres. Kilabihan katinhaw nga nagpakita matinunglo siya nga moingon nga ang atong manunubos nga si Jesucristo anak sa Dios may sagubang sa pasyon sa cross sumala siyang pagka-Dios tungod kay kini dili Dios nun ug angay sa likway ang maong hunahuna. Nya diin man imong kutlo niya sa libro nga inganlag Santos Padres kanang kanunay na ko ipangutana nga do na ba mabasa sa Church Fathers nga ang nagdilansang dito sa cross nga ang sakit mao ang pagka-Diyos dili mo ang pagkatao. So ang Church Fathers dili na saktong pagkasuki nga ang dilansang sa cross ang iyang pagka-Diyos sa sakit dili ang iyang tawhanon nga kinaiya. So sila nagsultihan na ilang gikutlo ang Santos Padres Council of Ephesus na hitabo sa tuig 430 Anno Domini. Nya ang dugang nga sumpay sa iyang pagtubag. Diha suban nga deklarasyon sa simbahan kanunay nga nag-amping pagpahayag nga usa og maora nga persona ang nagantos. Nisalot na siya nga usara nga persona ang nagantos. Sa ito pa divine person gisgutan ini nga mo'y nagantos. Mo'y gisakit. Nya para yun ta. Dirita. Og bisan siya sumala sa pagka-Dios, walay kamatayon, og dili mubatig kasakit, siya sa gihapon sumala dito sa siya sa gihapon sumala sa pagkatawhanon, gihimong mubatig kasakit ug may kamatayon. Kinsa alang sa kalawasan sa katawhan, nag-antos dito sa kahoyng cross ug namatay. Si bisan kinsang maingon nga usak ka persona maong pulong sa Dios, kinsa naghimog mga milagro ug lahi nga Kristo kinsa nagantos, apan dili maora nga persona mao ang atong Ginoong Hesus ang pulong sa Dios ug nga ang milagro ug ang mga pag-antos iyang pagkabubuton gisagubang diha sa unod ug maora nga persona matinunglo. So mao ning gisumpay siyang iyang tubag. Briefly katong masabot nga kung dunay maingon nga katong gilansang sa cross ang gisakit ang iyang pagka-Diyos si Kristo sayop na kay ang iyag yung pagkatao. Pero misulong nila nga ang tinuray kung magisgot ka Diyos mo ng divine person. Yang divine person gisakit ug namatay. Divine person gisakit ug namatay. Ilag yung gibason ng divine person mo ay namatay. Namatay ang iyang pagkatao pero kamatayon sa siyang divine person. So, kini usa ka butang nga atong ipagpangutana. May pangutana na to kanang divine person nga gingon nimong namatay. Unsa na Dios o dili Dios? Ay lang to bagay ako naman ang gipangutana, Dios. Na kung kanang divine person nga namatay, Dios na gisupak na ninyo Biblia. Unsa may gisupak? 1 Timoteo 1:17. Nga ikaw, Diyos, naghari sa katuigan ng walay katapusan. Ikaw, Diyos, Espiritu. Ikaw, Diyos, dili mamatay. Gisupak na ninyo. Wasa siyang sumpay. Wasa siyang sumpay. Now, ang usa sa mga tingno na ito, fallacies, nga sa ilang pagsulti nga kining divine person, mo'y namatay. Dili namatay ang iyang kinaiyas pagka-Diyos. Ang divine person mo'y namatay, pero wa mamatay ng iyang kinaiyas pagka-Diyos. Kay ang Diyos di man mamatay. Usa may masuod sa tumunahon na, nga lain ng divine person, lain ng pagka-Diyos. Hindi na mahimo. Kaya nga itong dogma na sa page 85, Teaching the Catholic Church. At the same time,
the divine person and Godhead are one and the same reality. Si Benisea pa sa samang higayon kining divine person ug pagka-Dios mao ra ni. Dili mo mabuwag, sama nga dili mo mabuwag ang kahayag sa adlaw gikan sa adlaw. Pero sulti nila murag gilain ka pagka-Dios dili mamatay ka Dios man, pero kining divine person mo namatay. Sa to pa ang divine person dili Dios. Pangutana nimo, kining divine person Dios ni o dili? Tubag sa sila, Dios. So inyo dahil isupak ang isulti sa Biblia nga ang Dios Espiritu dili mamatay. Di na masumpay. Katapusan kay ang tuwas luyo di man makadungog kay nato. Ang katapusan akong pumahayag kining basahon ko lang ning katapusan. Daghan man ni pero ako lang nagi kimanaan kining kining okay ra. Kining pangutana ba? Kana man ni pangutana, importante kining pangutana. Yan, pangutana. Kung ang Diyos matuod nga namatay, nan kinsa man ang responsable pagpalungtad sa universo samtang ang Diyos patay. Hinot ng pangutana. No? Kung ang Diyos namatay, kinsa may responsable sa pagdumala sa kalibutan, kaya namatay man ang Diyos. Tanaway lang ito ba? Kutob lang ko diyan ni humagtubag ini. Ang ingon og malisod niini nga pangutana nagsukad diya sa sayop nga konsepto sa kamatayon. Sa to pa katong nangutana ni mas kasabot og unsay kamatayon. Sumpay. Sa pamahayag nga ang Dios namatay, ang kamatayon wala magpasabot sa paghunong sa pagpalungtad, sa paghunong ug paglungtad o pagkawalay Dios, kundili panagbuwag sa lawas o kalag ni Kristo. Sa ito pa kanada yung kamatayon ng isgutan ng divine person, katong pagkamatay ni Kristo, nagbuwag man yung lawas o kalag, that very death is also the death of divine person. Muhay pasabot nila. Pero napay sumpay ini. Ang Diyos diha kang Hesus sa tawhanong kinaiya, matuod nga namatay. Tungod kay kang Hesus nga kalag, matuod na himulag gikan sa lawas, apan ang duha nagpabilin nga nahiusa diha sa Diyos ng persona. Kini, busa sa dihang si Jesus namatay, ang iyang Diyos nun nga persona, uban samahan og sa Espiritu Santo, uban samahan og sa Espiritu Santo, ang Santissima Trinidad, diha sa pagka-Diyos, susama, nagihuptan, padayon nga naglungtad o nagdumala sa universo. Kini suod guwa na ni. Kaya ilang gipahayag nga kiniligin pagkamatay ni Kristo sa iyang pagkatao, nagbuwag lawas kalag, namatay ang divine person. Pero sa pangutana, kaya namatay man ka ang Diyos, kinsa man ang nagduma sa kalibutan. Ang tubag nila, ang divine person o ang duha ka persona mo yung nagpalungtad. Kaya naglungtad man sila. Sa tubawa, mamatay kaya naglungtad man. So namatay, pero naglungtad. Kaya itong tuho ka mga swimmer, kanang may kamang langoy man, sa kay barko, takilid ng mga barko, ngambak sila. Sa pagpangambak na langoy, pero ningon itong usang nabili, ang akong duha kakauban, wa makalungtad. Ako ra. Ang mong sabot wa makalungtad, namatay. Siya rin nakalungtad. So mingon kay kang nakalungtad, sa tubo, nagpapili, nga wa malubos, wa mamatay. So kapangiyon lang nga, sa pangutana nga, kung namatay ang Diyos, kinsa pa may maduma sa kalibutan. Ilong tubag, kanang divine persons, Kristo, o ang Amahan o Espiritu Santo, muna yung nagduma. Kaya naglungtad na sila. O sila sa nagpalungtad sa kalibutan. So ang buot sa buot, wala yung mamatay ka naglungtad na. Ay lang gigamit nga pulong kanang predicating the death of Christ is predicated to His divine person. Ngayon ilang pasabutan ng predicating o to predicate, gipahanungod. Hinumdum ko sa batanon pa kay ko doon mga maharana ba sa daga nga ilang gusto ulitaw. Diyo sa kadato ka gusto ko siyang maharana sa daga, mga banda, minut kayo. Pero hingon na itong higugma ba sa daga. Kini nga wita, gipahinungod ko sa maanyag nga si Clarita. Katagiyas kong gugma. So, nanambo si Clarita, pero wag mo tanaw sa nagarana.
Dito siya kan ni Bundoy. Si Bundoy ilang hardinero. Guwapo, buutan, bright pa kayo. Hapit na magkahuman sa pagkadoktor. Ha? Hardinero lang. Timo school lang sa gabi. Ni bright pa kayo. Hapit na. Ang gitanaw ni Clarita, dili kato dato nagharana. Kato ipanungod ko kini gawita. So gipahinungdan siya pero wa mo pikto. Kay ang iyang gigumas Bundoy man ilang hardinero. Nga ang panungod. Ang ato gipahamtang. Kaya na mas Biblia na nga ang tanang sala sa mga tao gipahamtang ngadto ni Jesus. Pero nagpabilin siyang walay sala. Sa Roma 6:23 ang bayad sa sala maong kamatayon. Pero walay bayad nga hatag sa Dios mong kinabuhing walay katapusan. So ang gahom sa sala maong kamatayon. Kung gipamtangan si Jesus og sala, pero nagpabilin siyang walay sala, kung gipamtangan si Jesus sa kamatayon, nagpabilin si Jesus nga wa mamatay. Kay gipamtangan mo lang. Mo na yung Jeffrey Kilyosa, kung namatay na si Jesus, nga pamtangan pa mas kamatayon, napatay naman di ay. Di ba? Mo na yung pupunta na doon. Jeffrey Kilyosa. Kung namatay na, ngayon pamtangan sa kamatayon. Nitabo na sa Kalbaryo. Ningon ang Pangulo sa mga sundao, susihan ng tulo ka gilansang. Kaya di na ito paabdag hapon. Pagkaibuhi, tiwas sila. So pagkakita nila ni Dimas Ubistas, kaya buhi pa man, ilang ipabunalan, hangtod namatay. Pero pagtanaw nila ni Jesus yung patay naman, wala nila pahamtang yung kamatayon, yung patay naman. So muna nga si Jesus, gipahamtangan sa kamatayon, sa iyang pagkatao. Kisa may sultian na, ang unang Santo Papa. Kisa may unang Santo Papa. San Pedro. 1 Pedro 3:18. Namingo San Pedro, tinuod. Si Jesus namatay sa iyang kinaiyang nga tawhanon. Pero buhi sa Espiritu. Ganun ni ba ni mong buhi? Niyang lawas dito man sa cross. Niyang ito man sa bilangguan, ng Espirituhan. Niyang nabilanggo dito iyang iwalihan. Siya iyang lawas dito namatay, pero ang Espiritu buhi. Munang utana si Carlo Badina sa Osaka God died literal advocate. Siya Brad, katong Jesus nga Espiritu, kaningon mas San Pedro, namatay si Jesus yung tawhanon nga kinaiya, pero buhi si Espiritu. Ang Espiritu niya may ato mas sa bilangguan. Nga nabilanggo dito, mga Espiritu. Ang pagkatanan niya, unsa man daw, divine person si Kristo o dili? Tubag man, divine person. Sa ito pa, ang divine person mo, di mamatay. Ito man, nagwali man. So that is it. Nga, katapusan ang usa ka analogy. Nga kining nga matutuhoon sa usa ka barangay nga dako kayong isla, na dako kayong pangpangaputi. Yung kagabi, doon ay makakita. Nga maamli ang pangpang ba? Naging harian man diay, magawa itong mga diling na to ba? Muna ang mga tao ng hadlok. Kaya ilang panginabuhi, panagat man, magabi mo sila malusat sa dagat. So ilang ihimo, mga 50 ka bangka, sudlan nila kanang yuta nga kolonon. Nabapilit ba? Kolonon. Yan, guha sila daghang kayong duga sa bulantis nga kahoy nga mupilit. Muto nga ilang ipahamtangan o katong dugo sa kining bulantis aron mupilit. Ilang ipahamtang ang yuta nga kolonon. So na lang kita sa pangpanga bato. Kailan naman ipahamtangan? Pero pag-abot sa dagkong bagyo, nawagtang ang ilang ipapilit hasta tong yuta nga kolonon. So gipahamtangan pero wa maunsa. Mo na sakto. Si Kristo gipahamtangan sa kamatayon pero wa siya maunsa. Kaya nagpabilin man matud pa nila, kinsa may mumando kung namatay ang Dios, kinsa may mudumala sa kalibutan. Ila man gitubag. Ang mumuntala, ang mudumala, maong divine person, Kristo ug ang duha ka persona. Kay sila nagalungtad. Ug mo'y nagpalungtad sa kalibutan. So di modo, wa mamatay. Mo may nagpalungtad. So muna itong katapusan ng pahayag. Pero daghang kayo nata sa Catechism of the Catholic Church, paragraph 626, 630. Nas pagkamatay ni Jesus ang pagkatao, ang lawas o kalag ni Kristo, nagabuwag. Pero nagunit ang divine person. Bisan dito slug nga na nagunit divine person,
sa lawas o kalag nagabuhat. So itong divine person, kung matay. Sa madog. Ang katong gawas pa itong kuan ba na ay kuan dito, yung iskutan itong Job 34:18. 15, 14, 15. Di, kay katubang mo'y gakupot sa ato ang universo basta nan katong Oo, sakto sa na. Sa gawas pa ana ba yung kuan. Mayroong iskutan Pwede sa sa- kanimo. ang Job 34, 14, 15, pananglit, hingin ko na, pananglit, if it were God that is dead, what happened? All the living beings are dead. Likewise, the man turned to dust. Nga kung pananglit ha, kaya na may tabo. Nga kung ang Diyos namatay, tanang buhing binuhat, mga matay lakip ang tao. Mo na. Kung ang Diyos mamatay, hindi mo na mamatay. Kapag ingon, kanagod, sumpay lang na, kanang San Juan 14:6, tanawa. Nakisgot man ng Kristo siya mga Diyos. Kaya nga nga, ako ang dalang. Ako ang kamatuoran. Ako ang kinabuhi. Nanong mingon siya, ako ang kinabuhi, mamatay siya. Kaya sa Hebreano 13:8, si Kristo mo si gihapon. Kaniadto, karon og sumabot, siya mo gihapon. So pag ingon na siya ang kinabuhi, magpasabot nga dili siya ulipon sa kamatayon. Di na tinuod. Pero ato lang tabangan sila sabot. Sana ito magsabot? Ngayon panultihon na ito nandan, ato na madungog. Ang Malacanang, nagmando, nga pahunungo niya ang Sabong Express. Ang Malacanang, nagmando. Kanang Malacanang, building mo na. Di na makamando. Ang buong isabot ang presidente. Mo'y nagmando. Parang natangingon na nga, ang Diyos namatay, dili ang Diyos namatay, ang iyang pagkatao. Yung sa meaning. Tapusan. Yung sa meaning. Naandaw na nato madungog sa labi na sa Europe ba kunyadto. Nga ang hari namatay. Pero actually dili ang hari namatay. Ang tag-iya ang tungtungan sa katungdanan sa pagkahari mo'y namatay. Ang tao dili ang hari kay di mo namatay ang hari. Pagkaugma gipulihan sa siyang anak. Kay dako man ang anak. So mamatay ang hari. Ang tao nga gisangunan sa pagkahari mo'y namatay. Muna mo kita nga ang Diyos namatay, dili lang Diyos namatay. That is a blatant contradiction of God. Because God is a spirit, God is immortal. 1 Timoteo 1:17. Ang Diyos, Espiritu, ang Diyos di mamatay. Kung may nga God died, that is heretical. You are advertising a false God. Imong giwali ang bakak ng Diyos. Kaya ang Diyos, tinuray din na mamatay. Kaya He is a spirit. Busa, kinang nasumpaya na, God died in His human nature. Meaning the human nature that died, not the Godhead. Muna ay naastanan ng mga dagko kay mga libro sama sa Archbishop Louis Maro, page 76, Our Catholic Faith, sa Basic Doctrine of the Catholic Church by Jesus Maria Cabana, pareha ginang isulti. O kana sa pagkong Apostles' Creed, nga doon ay primator ni Bishop Villegas, page 51. Di pa ila sa Diyos ang iyang labing, di pa ila ni Jesus ang labing dako niyang gugma sa katawhan o pagluwas. Pinagi siyang kamatayon, siyang pagkatao niya sa krus. Kang iyang pagka-Diyos dili namatay. Page 51. Iklaro gyud na namatay diha sa krus ang iyang pagkatao. Muna iyang pagpaila siyang dakong gugma sa katawhan. Ang pagpakamatay siyang pagkatao, kang iyang pagka-Diyos dili mamatay. So far Bradsok, duha ka klase ang ilang panghatag online. Ang isang documents Bradsok, akusaran na ta nga akong basahon Bradsok. Ati ang CFD Cebu, English dire. The argument presented against God died doctrine is a very Nestorian in character. They are very similar. CFD Cebu are very similar to the illogical argument of the Iglesia ni Cristo debaters that Jesus cannot be God because He was born, has suffered, and died. God is immortal, and since Jesus died, then Jesus is not God.
and consequently, Mary is not the mother of God. Refusal to accept the God died doctrine will lead our CFD Cebu to Nestorian heresy and to the pitfalls of Iglesia ni Cristo of Felix Manalo. It will destroy the dogma of the incarnation, will shatter the dogma of redemption and salvation, because it is only God, the Son, who can redeem and save us on the cross. Now, ganang nahibaw lang kung saan ang istoryan. Sa 430, doon ay Council of Ephesus, 430 AD. Kasi, historios, nagtudlo nga duhay persona ni Jesus Cristo. Ang iyang pagka-Diyos o ang iyang pagkatao. Kanang iyang pagkatao, one of the natures of Christ, not a person. Usara yun nagka-persona sa Cristo. What ang magtudlo, anak? So, we are not historian. Yakyasan ta nila ba ito? O, lagi, sige lang. Kaduha, nga, kung dili tamutuo nga ang Diyos namatay, di sa tamutuo nga ang Diyos gipanganak ni Maria. Layo na. Kaya ang pagka-Diyos din ganang panganak ni Maria. Kaya wa pa si Santa Maria ang pagka-Diyos ni Kristo daana. Sabot ang Kristo nga natao sa tiyan ni Maria, second person. O sa God na ang divine person. So logically, sama sa Lucas 1, 42-43, si Santa Isabel, ningon nga, naunsa ba? Si Maria, ipinangon, naunsa ba? Nga ginahan sa kong Ginoo, Ginoo ka nato. So si Santa Isabel, bitugan nga, Mary is the mother of the Lord. And that Lordship of Christ, buhat J. 26, Lord of all. That is the title can be given to God alone. So, mo na si Maria, inahan sa Diyos. Kaya nga ipaganak Diyos man. Pero kung mingon ta nga ang Diyos na matay literal, you are advertising a false God. Because the true God cannot die. 1 Timoteo 1:16. 1 Timoteo 1, versikulo 17. Ikaw, Diyos, nagmando sa katuigan mulay katapusan. Sumpay, ikaw, Diyos, Espiritu. Ikaw, Diyos, dili mamatay. So, kanang Diyos, di ka na mamatay. Mingon ka God died, that is really, if not explained, that is heretical. Because God cannot die. Pero atos lang itabangan nga that is a speech, pagigpulong o mga pulong nga nagdaw na angkon nato nga masabtan nato ang Malacañang. Building man ang Malacañang. Nagmando nga punungon ang Sabong Express. Kanang Malacañang building man din ang sulti. Ang buot sabot ang presidente. So sama ra ningon ta nga ang Dios namatay, ang iyang pagka-Diyos, ang iyang divine person, di mo na mamatay. Kantong ikaduha niyang kinaiya, katao, mo'y namatay. So that God died should be explained. Should be explained. Hindi ka na-explain, heretical na. So, kanang ilang mga akusasyon na to, nga kita na advocate sa Iglesia ni Cristo. Ang Iglesia ni Cristo, tao lamang si Kristo. Diba? Ang ato kay si Kristo, Diyos ug tao. Nga si San Pedro nagtugan, nga siya Diyos ug tao. Nga naman, yung San Pedro ay, si Kristo namatay siyang tawhanong kinaiya. Pero buhi si Espiritu. Unsa man itong Espiritu nga buhi? Divine person. Unsa man ang divine person? Diyos. Unsa lain ang Iglesia ni Kristo, kaya lain ang Iglesia ni Kristo, tuuman nga si Jesus nga atong gitudlo, tao lamang, di man na tinuod. Kay si Kristo, Diyos yung tao matuod. Ang namatay na inyong pagkatao. Umuna sayap sa Iglesia ni Kristo. Kaya sila matuod as Kristo Diyos. Nagisumpayan na nato, Juan 1:1-3. Nga sa kasinungdanan mo na ang pulong, nagbuhat sa tanan. Ang pulong Diyos, ang pulong nagpagkatao. Sa ito pa Diyos yung tao matuod. Dili tayo Iglesia ni Kristo. Sayo pang ilang akusasyon. That is, fallacy of non sequitur. It does not follow. Nga sunod tas mga Iglesia ni Cristo. Pero sagdi lang kay kinigong tao nga muwad na sustong pagkatarungan. Mo resort naman og accusation. Dili mo tubag sakto ba. So ang atong punto diha na ipagkutanan lang nato nila. Kanang Diyos patay, literal na, literal. So, balhin mi sa gikan sa mong gibarugan, balhin mi ninyo kung magkabasa ka,
nga doon ay Diyos nga nabanhaw. What? It's really logical. If there is God that died, there is a God was dead, so there must be a God that resurrected. Di ka kapasaon? Why Diyos nga namatay? Kaya dahil namatay ang Diyos, nasa Diyos nga nabanhaw. So, di mo do, dili na kanang ilang pangatarungan, ipangutana na to niya na sapog gina. Kaya kung naman ang ipangutana, ang gilkatubag. Nako, kung sa may basis atong pagtuo. Number one, the scripture, the Bible. That is the highest truth. Sirach 34:8, so the highest truth is the word of God, the Bible. Or the apostolic tradition. Pero kung sa may atong basihan sa atong pagtuo, sundo na to, Church Fathers. Tanawang ilang Church Fathers. Ingon ang Church Father diya, usa ka sayop ng pangingon nga sa kamatayon ni Kristo diya sa cross, ang gisakit ang iyang ang Diyos, kudili ang iyang pagkatao. Muna sakto, pagkatao. Susunod na itong pangutana, mabasa ba sa Biblia ang God died literal sa Biblia? Mabasa ba sa Biblia nga the Church Fathers nagtudlog God died literal? Mabasa ba sa dogma nga dunay God died literal? Makabasa ka, makatubag ka na kunya na, surrender. Huwag yung katubag. Magkanarag yung pagkutana. Yung katong pagkutana ni Jeffrey nga. Kung tinuod nga, namatay ang Diyos literal, basahe ko, nga dunay God risen. God resurrected. Kay dili na madawat ngayon. Gipahamtangan, pero ang maunsa. Kana predicated, ang meaning na, gipahamtang, ascribed to, or attributed to, the death of this being man attributed to divine person. So therefore, divine person died. Di ba mo na yung prinsipyo, Joe? Yes, Brad Sok. What? Di ba? Pumunta ni mo ka ng divine person, God o dili? God. So therefore, dili mo matay. So pagkas Diyos. Nga nas Biblia, ang Diyos di mo matay. Bueno, atong lanang, man mo niya, ako lang di sultihan na ito makauban sa mga Catholic Critic Vendors na Bible study sa Wanoy, gagididaan sila paghisgot sa gaday. So that is curtailing our freedom. That's really a kind of blocking our exposition of truth. Why sa pa yan? No? For the sake of somewhat respect, kung doon ay mugutana ng God ay literal, ayaw ito baga sa philosophic or dogmatic, just read directly to scripture, in period. Ikaw, Diyos, nagpuyo sa kahayag ka di padol, bugto nga di mo matay. Tinood niyo, dili. Tinood, wala. Di na tam sumpayan. Di na tam isplikar. Salamat kayo niya, manindog tao. Prayer na tayo. Salamat kayo.